What's up mga kuya kuys, for today's video, pasingot sa taderiya o. Kaso murag si miipit man yung atong bike, mao mag-drone na lang sa taderiya o. Duwa na lang sa taderi kay wa man tay lingaw karong gabi eh. May nalang gani mga kuys nakapalitaaning pangbomba sa China sa bisikleta. Pero bago tadera maabot, teri lang sa ta. So mo to mga kuya kuys na ana sa taderiya sa IT Park Padulong Ayala. Simi pasingot ra ta diri ginagmay kay ang kahago dinagko jud ra ba. Ayaw nagdinay dira kuys kay makita ra man na sa ubos simong mata. You know what I mean na maong sukol kay way nagsugo sa imuha. O lagi way nagsugo pero obligado ka. Mauna ni tingali giingon nila na walay pugsanay pero wa say balibaray. Okay ra na kuys, abanti ra gihapon bisag ginagmay. Kaysa kung nahibaw-an mga kuys, wa may pinakamay na nagsugod na di hinay. Abanti ra gud bisag kanunay. Ayaw lang tong nagkadugay, nagkahinay. Oops, hunong sa tari kay murag simi na ipit man eh. Ipit jud ay. May nalang gani nakapalitaan ng portable air. Basta mauna to i-flexa na ako ni So maora to mga kuya kuys, ako ra tong gi-flex kay na plat i-flex manggani na nilang ilang kuan na plat. Di na ta magisgot anak, sino maipit niya taba. Diri na lang ta. Magdula na lang ta aning drone kaysa sa feelings niya. Na unsa. Ali na kay tudloan ti ka aron makaton ka na kung ganahan kang mulupadayon og taas timan na mahagbong ra gihapon ka. Timan na ha. Ug ayaw kalimti na dili tanang bagay na muhawa, mobalik pa. Unsa ni? Drone o drama? Bahala na to. Basta pareha sila nagsugod sa dima. Una na sila. As I go to anywhere I flow, sometimes I believe, at times I wish I can fly high and I can go long. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I wish I can fly high and I can go long. Today I got a million, tomorrow I don't know. So mao to mga kuya kuys, flex sa day na ko ni ang atong mini pot pump kay gamit jud ni kaayo. Sa mga wa pa kay bao o ganahan ani pa malit na mo. Na arato dira sa yellow basket, ayaw ninyo pangitaan ako kay nakalimot na sad ko. Kay hilig man mo yellow basket aw gamita ang ice ninyo, murag wa naman taani na mao. Ingan ni unra di ay na siya put pump gani, put pump kamuton man hinuon. Lagi ko'y hastang bulabuga. Padayon ra dira Kaya ako diri mag-wash out sa ako sa ilaha. Wash out di ay ko mga kuya kuys ni Rani Hinilya. Advance happy birthday ni mo kuys, bisag perting pagka-late na. O kay Gian Barneso kuys, wash out sa imuha. And also special wash out to Jumer Bachiller. Thank you sa tunay na suporta, and this is Kuya Kuys na laging nagpapaalala na bahalag pubrita basta daghan tag kwarta amawasa. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been